Mga panimalay na ugdaw sa sunog sa barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo kaganihang buntag. Commission on Higher Education gisulong sa mga tinunan sa College of Medicine sa Southwestern University. Mga empleyado sa Cebu City Hall makadawat na sa ilang Christmas bonus. Pope John Paul II Avenue siradaan sa mga pribadong sakyanan karong Domingo ug Lunes. Maayong hapon Sugbo Kabisayan, di mo menos 50 ka mga panimalay ang nasunog kaganihang buntag nga miigo sa duha ka sitio sa barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Duha ka tawo ang gikatahong naangol sa hitabo. Problema sa linya sa kuryente ang gitudlong hinungdan sa sunog. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Gingong nagsugod ang kayo sa balay ni Filomena Sukatre pasado alas 9 kaganihang buntag. Atul sa insidente, naangol ang 39 anyos nga si Ruben Sapanta. Humanatagakan og kahoy ang ulo ni ini. Nakapupot na rin hose ba? Kitabang eh. Hindi no? Kaya. Sabaw may nagikaw na kayo. Ako na nang baling, kitabang lagi. Nadoko mo ko. Pagbantay na tumba. So, nag-gisi? Oo. Gisi. Dako? Wala, dako baka gamay ba? Kusa ba ng dugo? Matod ni SFO4 Ruylin Maratas sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Sugbo nga nagduda silang kuryente ang hinungdan sa sunog sa kilid sa balay ni Sukatre sigon sa iyang silingan. Plano nila nga ipatawag kini sa ilang buhatan aron pangayuan og katin-awan sa hitabo. Doon na tayo witness nga usa kani si Carlo, ningon na siya nga sa ila ko nung fili nagsugod kay sa taas niya nakita ang kayo yun, numero. Pero sikip mo kayo gud murag di pa kayo na to makuan ba kinsa mo nang kuan taron nga ipatawag na nato sila sa office. Si Filomena nga nakaangkon og hilos sa naong niini, daling misalikway sa pagdudang sa kilid sa iyang balay nagsugod ang kayo. Matud niya nga samtang diha sila sa silong sa ilang balay, ang iyang umagad nga maura usa sa taas mo'y nakabantay nga nagkayo na ang luyo sa ilang balay. Nasa'y nakakita ang sulti nga nagsugod man sa luyo gyud sa muay sa may bungbong gyud kay may balay man sa luyo nga ang amor sang bungbong way ilang bungbong. Yung murag na sila ilong lutuanan sa luyo ba. Kami kay bawo sa nabay nagluto. Basta kauban sa imuhang umaga dito sa taas. Siya na usa na to. Nisyagit na siya. Saysay ni Maratas nga dugay silang nakapenetrate sa lugar gumikan sa kadaghang tao ug sa kakusog-usab sa hangin. Hinungdan ni abot sa maong gidaghanon sa balay ang nasunog. Diin kasagaran niini, pulos ginama sa light materials nga nahimutang sa Sitio Abya ug Puntod, Alaska. Si Maratas niingon nga muhimo pa sila og assessment sa lugar kung pila gyud kabalay ang naugdaw sa maong sunog. Ang apektadong pamilya kasamtangang gipahiluna sa daycare center o gipabalhin raw sab sila sa gym sa barangay. Ang danyos gibana-bana nga miabot og 500,000 pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gimando na ni Cebu City Mayor Michael Rama ang dinalian nga pagpahigayon og reblocking sa dapit di nahitabo ang dakong sunog nga miulbo kaganihang buntag sa Sitio Nava, Alaska, Mambaling ning syudad. Ang Division for the Welfare of the Urban Poor sa Dakbayan mo'y gitahasan sa paghimo og reblocking sa area. Kini aron dali na lang nga makasulod ang mga bumbero ug dunay kaagian ang mga tawo ug sakyanan panahon sa emerhensiya. Kasamtangan unang gipahimutang ang mga nasunugan sa Mambaling Elementary School. Gimando sab ni Rama ang pagbutang og suga sa maong dapit aron malikayan ang posibleng pagpangawat sa mga butang sa mga biktima sa sunog. Amidst darkness, they want us to come in because my order was to place it ground zero, the area, and hoping to bring Lorega there. Wa maapektuhi ang dagan sa operasyon sa Minglanilla District Hospital. Kinibisan pa man sa pagkataktak sa usa sa ilang mga doktor sa maong tambalanan. Si Jinky Rusit sa detalye.
Padayon lang gihapon sa ilang normal operation karon ang Milanilla District Hospital nunot sa pagkataktak ni Dr. Agnes Demano. Upat lang gihapon ang mga doktor nga nag-duty sa MDH apan usara kanila ang regular nga empleyado sa Kapitolyo. Giklaro sa PHO nga wa maapektuhi ang dagan sa operasyon sa maong tambalanan bisan pa man sa mga kontrobersiya nga giatubang karon sa ilang mga doktor. So in the event we were terminating her services with us, so na-argued na maka-take over. Because Lim, Batanagul, Tuhong, and the other permanent doctor, Dr. Villaga, so there are 4 of them there. Gipasabot ni Hinosulango nga mismong ang mga doktor mo'y gusto nga dili regular ang ilang item sa provincial capital. Nasuta nga sagad sa mga doktor sa District of Provincial Hospital sa Sugbo, mga job order employees lang. Kini tungod kay di sila buot nga limitahan ang ilang serbisyo gawas sa ospital nga ilang gialagaran. I think if we will ask them, they will say nga, nindot, we're nicely paid, we're enjoying our PhilHealth share, but it's just that it's some sort of siguro nga any available time that you can earn income, they optimize the opportunity and they're sort of marabag. Kahinumduman nga si Demano gitaktak sa Kapitolyo human mapamatudi sa investigasyon nga dunay pagpabaya siyang bahin sa pagatiman niya sa usa ka masuso nga taga Naga City. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga tinunan sa usa ka dakong universidad dinhi sa Sugbo nagrally sa buhatan sa Commission on Higher Education tungod sa nagkalain-lain nga mga reklamo din hantud karon gingong gikatulgan lang sa mga kadagkuan sa maong ahensya. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Sayo nga gisaradaan sa Commission on Higher Education ng ilang gate agig pagpangandam sa rally sa matinunan sa Southwestern University Matias Aznar Memorial College of Medicine. Wa magdugay, nagpanon ang mga medical students sa SW bit-bit ang ilang mga karatula og streamer paingon sa CHED Regional Office. Dinhi nagiyagyag sa matinunan ang pipila na kabuwan nila nga pag-antos sa giingong wa pagtagad sa buhatan sa ilang mga problema. Are showing partial, utmost partiality and bias towards the students of Southwestern University School of Medicine. Unang yangungo sa mga nagrally ang wa paghatag sa CHED sa ilang special order number aron makatake og local licensure examinations. Hangtod nga matagaan sila og SO number, di nila mapraktis ang ilang propesyon bisan pa sa kataas sa tuig sa ilang pagtungha. Bias and partiality. They will not help our side. They will always ignore our side, but they always help the other side. Kapinsaw sa gatos ka matinunan nga mga langyaw ang naproblema usab sa renewal sa ilang visa tungod gihapon sa CHED. Matod sa mga foreign students nga kapin usa ka tuig na sila nga nagsigi og bayad og multa sa Bureau of Immigration tungod sa giingong kapakya sa CHED 7 pag-issue og endorsement letter. Di mo minus 7,000 pesos ang multa sa matag foreign medical student kansang visa ang di nila ma-renew. Because whenever we come here, even they don't entertain with us, they just say go back to your school. That's it. Before we came here, the school we studied was in the directory of medical education. That's why we choose the Southwestern University. Gihangi usab nila nga i-recognize sila sa CHED ug nasuwatan sa buhatan ang Foundation for Advancement of International Medical Education and Research World Medical School Directory aron makatake sila og mga overseas licensure examination. Matud nila nga naigo sila sa crossfire sa kasamtangang bangi sa SW College of Medicine ug sa kadagkuan sa CHED 7. Kami, we don't want to be part of the corporate dispute. We just want our SO numbers, give visa to the foreigner students, and write letter to the famer so that we can all move on. This is a government institution. Why do you refuse us to enter this building? Palihog daw ko karon. I need an answer right now. Why miatubang gikan sa CHED 7 sa mga nagrally nga medical students? Matod sa guard, wa sa opisina si CHED 7 Regional Director Dr. Ferdy Bernal. Usa ka suwat hangyo ang ilang gipirmahan og planong ipada sa Office of the President ug sa Kongreso.
Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pamilya sa barangay Tabunok sa syudad sa Talisay kinsa gireklamo sa mga sidewalk vendors nga mo'y nakaingon sa traffic mipatimaw aron ihimakak nga way kamatuoran ang pasangil nga naagrabyado sila sa luna nga sila mismo mo'y tag-iya. Ang reklamo giaksyonan dayon ni Edwin Cañete. Giklaro nining pamilya nga dili sila mao'y hinungdan nga migrabe ang trapiko sa may National Highway sa Tabunok Talisay tungod sa ilang gikural nga tindahan. Matud pa nga wa sila'y kontrol sa mga mobile store nga naadaplin sa karsada. Iyang gipakita nga wa sila makalapas sa dalan base sa gipasangil kanila. Dugang panininga igo lang nila nga gikural ang lugar nga giabangan sa mga tindahan tungod kay ila naman kining gamiton. Di sa tinuod nga naka-cosmic traffic kay kanago diha di man ka wa man tay authority nga mapapahawa ning mga mobile vendors. Ang kanang mga taxi diaw kaning mga pick-up daan na silang ka-parking diha. So wa may authority pagpapahawa ning mga tawhan na sa ilan na sa City Hall ang ilang katungod wa man migahom. Padayag pa nila nga aduna sab sila gikuhang fencing permit sukahi sa pasangil batok kanila. Gipasabot sa mga manununod nga buot lang nilang kuhaon ug unsay ila tungod kay ila man sad kining gamiton. Gipadayag nini nga niadto pang buwan sa Hulyo sila nagpadala og notice to vacate sa mga nag-abang sa mga tindahan gani gihatagan pa nila og pipila ka buwan aron lang makapangandam apan hangtod karon wa gihapon mamahawa. Amo ra man gibutang, amo ra man area among gi-secure nga dili siya masudlan, mura na amo agyod pero wa gid may mag-ingon nga wa may fencing permit issue dili. Paminaw nimo among side para may sad kay naka-explain mi ba nga ang ubog ang barangay gi-exim yan kay ang among gigamit light materials gyud. Giklaro sa mga manununod nga kadtong mga mireklamo batok nila dunay kasuko tungod sa pagpahawa nila sa maong lugar. Alang sa aksyon dayon, Ed Cañete, News 5. PRO7 naglaraw nga muhangyo sa Kampo Crame nga sayong ipatuman ang total gun ban alang sa mga delegado sa International Eucharistic Congress nga sayong mga but sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Gikatakda mo padala og suwat hangyo ang mga labaw sa PRO7 ngadto sa Kampo Crame alang sa pagpatuman sa total gun ban sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress kun IEC nga ipahigayon dinhi sa Sugbo sa katapusang simana sa Enero sunod tuig. Gitinguha sa PRO7 nga ipatuman nila ang gun ban usa ka simana sa dili pa ang sinulog aron maprotektahan ang mga lokal ug langyang bisita. Libuan ka mga delegado gikan sa nagkalain-laing kanasuran ang gilaumang mutambong sa duha ka mga dagkong kalihukan karong buwan sa Enero. I've already given actually instructions to prepare our request from to the national headquarters. Kay naaman na siya allowance for announcement ba, so that the people in the area will not be caught unaware for the declaration of the gun ban. Nasayran nga ipatuman sa COMELEC ang total gun ban sugod karong Enero 10 ug matapos kini sa Hunyo 8 nunot sa eleksyon karong Mayo. Gipasabot ni Banyas nga gituyo niya kini aron pagsiguro nga way mga daotang elemento ang makasud sa Sugbo atol sa kasaulugan sa sinulog ug IEC. Wa pa hinuon madawat ni Banyas ang guidelines gikan sa COMELEC kabahin sa total gun ban ug kung si kinsa ang exempted niini. There is no change. There is no change on their provisions. Yung authorized lang, yung mga law enforcement officers and AFP personnel who are on duty. Yun yung mga exempted. And those also na nag-a-apply sa COMELEC for the exemption. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dili pa igo ang nakolekta nga pondo sa mga organizer sa International Eucharistic Congress. Wa pa makabot sa katunga sa target collection nga 250 million pesos ang ilang natigom duha ka buwan sa di pa ang dakong kalihukan. Si Ryan Sorote sa kumpletong detalye. We have already sent letters to...
60 million pesos pa ang nakolekta sa organizing committee sa International Eucharistic Congress sukad nga gisugdan ang paghipos og gahin alang sa kalihukan. Dakong tipaka ini ang nagamit na sa pagpangandam sa IEC ug naghuwat na lang sila og dugang mga pledges sa mga sponsors. 250 million ang target nga mahipos sa mga organizers gikan sa gawas nasod ug sa donations gikan sa piso para sa misa ng mundo. Sa 60 million, 18 million ini ang gikan sa piso para sa misa ng mundo, diin 60% ang gikan sa Sugbo ug 40% ang gikan sa laing diocese sa nasod. Ang katong mga major sponsorships, that's why ang akong giingon nimo nga in the pipeline na kay we have pledges magod from major corporations ug donors nga magamit nato later on during the Congress proper itself. Laing kuha nagpondo sa IEC ang nagpadayong registration sa mga lokal ug international delegates. Karong katapusan sa buwan, magsugod og daghan ang mga magparehistro nga mga international delegates. Doon na nahinuoy mga nasod nga nagpabook na daan og hotel alang sa ilang mga delegado apan wa pa makaparehistro sa Congress. Ato lang gipaningkamutan nga makabot gyud sa quota which is around 1,000 families. So far, we have 600 families pagyud ang nasigurado. Samtang nakigpulong na usab sa Cebu Archbishop Jose Palma sa mga pangulo sa Police Regional Office 7, Central Command ug Office of Civil Defense alang sa pagpalig-on sa seguridad sa IEC ngunit sa nitabo nga terrorism attack sa Paris, France. Matud ni Villarojo nga di angay kakumpiyansaan ang seguridad kay daggang mga bisita ang mosalmot sa kalihukan. Nasabutan nga samang security measures sa APEC meetings dinhi sa Sugbo ang ipatuman atol sa IEC week. Arrangements of APEC has been quite effective. So the security agencies have thought of using the same template used during APEC. Nakig-coordinate na usab ang IEC organizers sa mga dagkong mga Catholic schools aron ideklara nga way klase ang IEC week nga magsugod Enero 24 hangtod 31 nga tambungan og di mo minus 15,000 ka mga delegado. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ani ay mayong balita alang sa mga kawani sa Cebu City Hall. Kinitungod kay madawat na nila ang ilang early Christmas bonus nga gitagana sa gobyerno ngadto kanila. Ang maayong balita ihatod ni Leslie Caminade Vistil. Gikumpirmar ni City Treasurer Head Dio Aquavas nga hinahina na nilang ipang-apod-apod ang Christmas bonus alang sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Si Cuevas miingon nga sa miaging simana paunta nila gianam-anam kini release apan dunay gamay nga wa pag sinabtanay hinungdan nga nadilatar kini sa makadiyot. Giklaro sa City Hall nga bisan og wa pa maaprubahi ang kontrobersyal nga SB1 apan dili kini rason aron dili makadawat ang mga empleyado sa ilang Christmas bonus. Karon jud nana ko na payroll nga bo. It is 1/2 of the basic salary plus 1/2 of the cash gift which is 2,005. Giklaro sab ni Mayor Michael Rama nga wa niya pugni ang pagpagawas sa maong bonus. Siya mismo nalipay nga makadawat na ang mga empleyado aron do na sila magamit panahon sa Pasko. Gipasabot ni Rama nga angayan lang nga madawat na nila kini sanglit gitagana kini sa gobyerno ngadto sa tanang empleyado sa City Hall, mapa-administrasyon man o oposisyon. I did not stop that bonus to come. I'm talking about the Senate. Yeah, if there's money, have that process. Because that belongs to the employees. It does not require any supplemental budget. That's it. There's no budget at all required. It's already being there as part of the previous annual budget. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Buhatan sa Commission on Elections may pagawas na sa ilang guidelines alang sa total gun ban. Ang detalye gi-action na ni Jinky Rosit. Pinaagi sa COMELEC Resolution number 10015 pinitsahan og November 13, 2015, gipagawas na sa Commission on Election ang ilang rules and regulation kabahin sa total gun ban nga magsugod sa election period karong January 10 hangtod June 8, 2016. Nalatid sa mong resolusyon nga ang mga sakop sa PNP, AFP ug uban pang government law enforcement agencies ang exempted niini. Sa habig sa pribadong individual, bugtong mga cashiers o disbursing officers lang ang gitugutan nga makadala og armas apan kinahanglang mulukat og permit to carry. Hugot sab nga gidili ang pagdala og mga airsoft guns ug mga replika sa armas. The usual limitation includes
For the PNP, AFP, and law enforcement agencies, they must be in proper uniform within their area of jurisdiction and in the performance of their duties. Mamahimo na sab nga mo-apply ang mga kandidato, lakip na ang pribadong individual og security escorts gawas sa government officials. Kadtong mga politiko nga dunay mga security personnel, mamahimo lang magtinir og tagduha ka buok escorts. Apan kung gikinahanglan alang sa ilang seguridad, mamahimo pa silang mudugang og lain pang duha. All others na mga candidates, private individuals, will have to get personnel for their protection from private security agency, dili police. Mamahimong i-download ang form sa www.comelec.gov.ph. Giawhag sab sa Comelec ang mga gwardya nga likayan ang pagdala sa ilang mga service firearm gawas sa ilang gibantayan nga establishmento. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Giawhag karon sa DENR ug sa COMELEC ang mga politiko ug kandidato nga likayan ang paglansang og mga campaign materials sa mga punuan sa kahoy. Giawhag sa Junta Provincial ang COMELEC sa pagmonitor sa mga politiko nga misupak sa maong lagda. Apan giklaro ni Attorney Marco Castellano nga wa sila jurisdiksyon niini gawa sa DENR. Gidili kini aron dili daling magabok ang mga punuan gikan sa mga lansang. Matud sa DENR ang masaktang musupak mag-atubang og multa nga 500 ngadto sa 5,000 ka pesos. And I also urge the candidates, these aspirants, dili na nato batasanon nga ilansang na sa kahoy. Kaya ang mga tao nagpakabana na ra ba nila. Buhatan sa City Office of Substance Abuse kon COSAP mibisita sa mga tunghaan sa Sugbo aron ipahibaw ang epekto sa drogas ngadto sa kabataan isip kabahin sa ilang pagsaulog sa Drug Awareness Month. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Karong adlaw, ang Tejero High School mo'y unang gibisita sa buhatan sa COSAP isip kabahin silang drug awareness campaign. Gihimong speaker sa mga sakop sa COSAP ang mga nakaagi og paggamit og ginadiling drogas apan nakalingkawas na sa maong bisyo. Silang Dave ug Renan nga kaniadto tigamitan og drogas, mibutyag nga way maayong paingnan ang tawo nga adik nga niini. Ang tama, biyaan, bilamin mo itong tama. Uligdaw sa tama, mangawat na doon, iwan pa. So, mangawat ko sa Amerikanan. Gihangop sab sa mga tinunan sa grade 7 ang maong kalihukan. Usa kanila ang miingon nga angayan kining likayan tungod sa epekto og mga makadaot nga mahatag niini ngadto kanila og sa katilingban. Maglikay sa kuan mga droga o magtaro og skill. It's very vital nga to the war between drugs and us. It's very vital the awareness of especially the adolescents. Vital kanilang awareness. Although in my own theory, the drug will stay. We will die, the drug will stay. But all we can do in education sector, all we can do is to give them awareness what will happen to them if they have that drugs in their body. Because Gipasabot ni COSAP Head Dr. Alice Utlang nga gituyo nila ang room-to-room campaign aron ila pang mapugnan ang mga batan-on nga posibleng musud sa illegal nga drogas. Base silang talaan ang pinakabatang misud sa illegal drug activities nagpangidaron og 9 anyos ngadto sa 13 anyos. Mo na nga start sa high school kay aron sayo pa maundang na nila ang ug naa man sila ana nga bisyuha. And then we're asking the help of recovering addicts because they're the right person to tell the story, the ill effects of drugs, and unsay ilahang nabati gyud sa paggamit og droga. Naalarma na ang COSAP tungod sa mga kabataan nga na-addict sa maong bisyo. Mao man na ang gasugod, so mo nang ato ang gifokusan niya. Bawaan pa nato nga dunay mga schools na ang mga kabataan nag-start na o gamit og droga sama sa marijuana, but na-shock me and it's just like alarming is because nasa tay na random nga ang gigamit shabu na.
Giawhag sa COSAP kadtong dunay mga sakop sa pamilya nga naadik na sa drogas sa pagdangop silang buhatan aron malakip kini sa ilang We Care program. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Hepe sa Police Regional Office 7 andam mo imbestigar sa mga pulis nga sakop sa Danau City sa higayong makadawat sila og formal nga reklamo gikan sa mga kabanay sa tulo ka mga biktima sa pagpamusil niadtong adlawng Domingo. Si Ray Pasaporte sa kumpletong detalye. Niadtong Domingo sa kadlawon tulo ang namatay sa gikitahong pinusilay tali sa kapulisan nga ning responde og alarma sa barangay Humay-Humayan sa maong syudad. Nireklamo ang kabanay sa tulo nga napatay kay alang nila. Walay nahitabong engkwentro ni adtong higayuna, kundili diretso lang namusil ang mga pulis sa nagduwa og hantak. Kagahapon si Senior Superintendent Noel Gilyamak nagkanayon nga usa ka lehitimong operasyon ang gihimo sa kapulisan sa Danau. Human matud pa, giunhan sila og pusil sa gikaintapang mga tulisan. Pasangil sa kapulisan sakop sa gun for hire ang napatay. Butang nga wa mauyuni sa kabanay ang pasangil. Ilabi na kadtong armas nga gingong nakuha sa posisyon sa mga biktima. Si Chief Superintendent Prudencio Tumbanyas nagkanayon nga andam siyang mopaimbestigar batok sa kapulisan sa Danau kung dunay formal nga reklamo moabot sa iyang buhatan. They have all the right to complain if that is what they think, you know. We will accept their complaint and have it investigated. Talagang rub out nga sinasabi, but there is a presumption of regularity in the performance of the functions of the law enforcers, considering na may mga nakuha din sila ng mga firearms. Giklaro ni Banyas nga wa pasab siya makadawat sa operation report sa Danau City Police Station kay ang iyang nadawat ang initial report nga gipaagi sa text message. Alang ni Banyas, naliksyon na ang kapulisan sa pagtubag og alarma nga armado human sa nahitabo sa Katmon Police Station sa miaging 2 ka semana dihang napusilan patay si Piotr Junilio Hurbina ug naangol sab ang laing 2 ka kauban niini. Hindi kami magiging complacent sa aming trabaho sa mga aking kapulisan. Always be on guard kasi hindi mo alam na sa mga madilim na portion may mga tao na nakaabang just to ambush you or take advantage of your complacency, and that's when they hit you. Kahinumduman nga gipahimangnuan ni DILG Secretary Melcinen Sarmiento ang kapulisan nga kanunay alerto dihang nibisita kini sa haya ni Hurbina sa miaging semana. Una nang gipasalig ni Sarmiento nga mugahin og budget sa sunod tuig ang DILG alang sa pagpalit og armored vest, isip dugang proteksyon kung mutubag og alarma sa armadong tao. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga local organizers sa International Eucharistic Congress mupahigayon og dry run sa mga rota nga maapektuhan sa dakong kalihukan karong Enyero. Ang daan sa Pope John Paul Avenue temporaryong sirhan karong adlawng Domingo ug Lunes. Sa kumpletong detalye atong balikan, si Ryan Sorote. Sa Sabado sa alas 4 sa hapon i-turn over sa contractor sa Archdiocese sa Sugbo ang International Eucharistic Congress Pavilion sa Pope John Paul II Avenue sa Barangay Mabolo. Samtang karong adlang Domingo, ipahigayon ang misa sa blessing sa IEC Pavilion atol sa Piesta sa Christ the King. Siradan karong Domingo sugod alauna sa hapon, hangtod sa alas 8 sa gabi ang Pope John Paul Avenue, samtang alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag sab sa adlang Lunes. Sirada ng Pope John Paul II Avenue hangtod iskinatesdas sa mong adlaw ug oras. Kabahin kini sa dry run sa pagsira sa Pope John Paul II Avenue sa IEC Week Enero sunod tuig. Idungan usab ang pagpadagan sa mga kausyong bases sa dakbayan sa Sugbo isip simulation sa pagpakatap ug usagatos ka mga aircon series bus alang sa mga delegado sa IEC. Pulos unya mga non-aircon buses series ang modagan sa IEC Week kay gamito na ang mga aircon bus sa simbahan. He assured me that there will be 100 aircon buses. To the question, the non-aircon buses of this company will still be flying around the usual route in the province of Cebu.
Dunaon nga 5 ka ruta sa bus alang sa mga delegado nga dunay tagsa-tagsa ka bus stops sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Ang red nga ruta ang magsugod sa Marco Polo paingon sa Radisson Blu. Ang rutang blue gikan Fuente, Pavilion hangtod sa Alpha Suite sa dakbayan sa Mandawi. Green gikan Pavilion via Pope John Paul II Avenue, Escario, Fuente Osmeña Boulevard, vice versa. Yellow gikan Pope John Paul II Avenue, Talamban, AS Fortuna sa Mandawi ug purple nga paingon sa Lapu-Lapu City. Whether this dry run will need to be adjusted or will need to be revised as the need will arise. But we are fairly confident that this will be successful. It is for the glory of God and the honor of our city, our province, our country. And therefore, we will have to make some sacrifices. Although that inconvenience can be minimized if we are aware of everything that's going to happen. And Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Tuesday mga igsoon! 5 ka mga taxi squad members sa Sugbo ang giila sa Kapatid Network tungod sa ilang way puas nga pag-abag sa Radio 5 ug News 5 Cebu. Gikan sa 144 ka mga taxi drivers na pilian o gipasidunggan ang 5 ka mga miyembro nga kinasingkasing ang pag-alagad pinaagi sa pagbalita. Mga mata ug dunggan sa kadalanan, mao kini ang naglarawan sa mga taxi squad members sa Radio 5 101.9 News FM Cebu, ang nag-inusarang radio station sa TV5 dinhi sa Sugbo. Sila ang mga hiniusang puwersa sa mga taxi drivers dinhi sa Sugbo nga maghatod og labing labas nga mga traffic situation reports matag buntag pinaagi sa pagpadangat nila sa mga traffic updates sa mga programang lokal sa Radio 5. Paningkamutan din ako nga makahatag ko og detalye diha sa ato ang stasyon sa Radyo 5 gikan sa kadalanan sa mga gawas ng mga panghitabo ug mga updates gikan sa gawas. Pasalamat gid ko sa taxi squad members na namembro ko ani itungod sa makatabang yung dako sa mga labi na sa mga traffic update ato ang nakuanan. Sila ang magsilbing mata sa mga motorista sa kadalanan. Abtik silang mupadangat sa mga traffic updates aron sa ingon makalikay ang mga motorista nga matanggong sa huot nga trapiko sa mga nagkadaiyang kadalanan sa Sugbo. Dako kay kog salamat nga nasuod ko aning usas membro sa taxi squad kay makatabang man ko sa mga katawhan labi na jud sa mga motorista diha sa kadalanan nga makapaminaw sila sa Radyo 5 makakuan mi hatag mi og mga traffic update. Proud mong taxi squad ko nga maka-report ko makatabang sa ko sa uban nga makadungog nga makalihay sila sa traffic asa dapita. Sa kinatibukan, adunay 144 ka mga miyembro ang taxi squad sa Radio 5 Cebu. Kaabag sa 101.9 News FM kining mga miyembro sa taxi squad sa pagpahibaw sa mga katawhan sa Sugbo sa mga nagunang kasikas ug panghitabo sa dakbayan. Mapasalamaton kay ko aning taxi squad kay every morning man ko maminaw jud man Radyo 5. Unya makabaw mi kung naay mga traffic. So kung musakay may mangita jud mig laing daan. Kay kabaw naman mi ato nga kanang traffic ayo siya. Kadtong tanang mga motorista nga dili naman nato malikayan daghan naman gyud kayo og volume ang mga sakyanan karon. Due time pailog ug ang hataas nga pasensya mao gi ato ipaswabi. Gipasidunggan og giila sa Kapatid Network dinhi sa Sugbo ang 5 sa labing aktibo nga mga miyembro sa taxi squad tungod sa ilang dakong kontribusyon ug way puas nga pagpadangat sa mga traffic updates sa Sugbo matag karon og unya. Ako si Celerino Uano, proud to be a Radyo 5 taxi squad member. Ako si Albert Biboso, proud to be a Radyo 5 taxi squad member. Ako si Leonardo Antig, proud to be taxi squad member. Ako si Ronnie Borden, Radyo 5 taxi squad member. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon hangtod ugma ang mga igsuon ug alang sa walay karapusang mga chikas o panikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Serag ang atong word of the day nagkanayon. Kung kaya ng iba ipagawa mo na lang sa kanila. Agay!
before react ako sa word of the day ni JP, but never mind. But we'd like to thank our taxi squad members because in a way, you know, traffic na bigit kay ang Cebu, and they really help, and it's beyond, there's no, we don't pay them, whatever, they do it out of the goodness of their heart. Serbisyo publiko Yes. nila. May nalagani dire kay magdagan paggamay ang traffic karon sa Manila karong Yes, adlaw. stand still. Wa na gyud magdagan ang traffic. Yes. Wa na ika-report ko ano may Wa na, Wa magpo yun. isugod. Helicopter na gamiton. But thank you very much for Daghang to salamat. all the taxi squad members, but most especially to those 5 guys because I believe they are the most active ones. Mo report yun sila all the time. Thank you very much from the bottom of our heart. Daghang salamat. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!